Maayong adlaw sa tanang suking tipaminaw, niningan lumanan sa kaawit. Ingon man, sa mga artista na makakatag o kinabuhi nining akong sukilanin. Tagualag ko sa pangan ni Elsa. Apan sa dili ko pasugan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nakuluhan. It's wrong for me to love you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? May kining usay ka babae nga taga Negros Occidental. Ang nga sa tampo nagdasangan nga Elsa. Sige na, good ma. Ano magkatabang sab ko ninyo ni Papa ba? Pusunan man nga, wala ko mo eskwela. Hindi mo tabang na lang ko sa gastuhan din sa bahay. Dili lalim ang mga gahon. Uy, Elsa. Nahibaw ko, ma. Pero matod ni Laika, buutan lagi ko nuning mamahimo na mong amo. Hindi gyud unta ko gusto. Pero gusto ka bagyod ka ha. Nahala. Maayos ang nang makasuway ka. Salamat, ma. Ayun na, day. Ay, daoy, nahadlok naman hinuon ko. Sigurado kang dili stricto o maldita ang mamay mo na kung amo? Oh, lagi. Puutan kina si sir. Si ma'am may pagka-stricta. Pero, sige man po ng galakaw. Alin na ba? Manood na ta. Karoon na hinuon ka mahadlok. Ay. Kasaligan man ka, ni gidani mo din hilay ka. Ay, di ko magpasudin. Dili mo magkasalig, ma'am. Uy, ako madaot, ana. Lagi ha? O niya, ma'am, di na lang ko magdugay ha. Kay naibong na turong amo na ko. Kung ganun nadugay ko balik. Ingon na ba kung moabot ko rong adlaw? Nahala, sige, salamat. Dahil sa, ato na ko na ha. Bahala ka na din ha. O, day. Gisultihan ka nila ka sa imong trabaho din, he? All around ka, ha? May washing machine, pero para na sa dikolor. Gusto kong kusukusuhon yun ang mga puti. Unya, ang window grills kada adlaw na nimo trapuhan. O, ma'am, estudyante na nga akong mga anak. Unya, kanunay kong naglakaw sa akong negosyo. Ingon man si kuya nimo. So, ikaw ray mahibilin kanunay din sa bahay. Makapanlimpyo ka og tarong. O, ma'am. Papawayaw na nas Ilsa, kay bago pa nang abot. Sige, day. Ipahilunaw na ng imong mga gamit dito sa kwarto. Salamat, sir. Kuya na lang. O, kuya. Ay, buutan nun tinood si Kuya Paul. Si Ma'am ang strikta mo. Pero sige lang, pamirong adlaw ko man ako. Nabakuan na tingali ko. Maano daw niya ako sa umaabot ng mga adlaw. Ilunod ko na yung mga likod sa washing machine. Sa dili ako manglimpyo. Arang dili rin ko mahuman. Ay, kuutong ko na ni mga bulsas cartoonist, eh. Kuya lang, may kwarto man yung bulsa ni sir. 150? Ay, ibutang ko lang dito sa estante. Ihatag ko lang ng kuya unya. Imo na lang na. Ha? Ayaw lang kuya, uy. Imo na lang lagi na. May na lang na ipalit ni mong personal ni mong gamit. Salamat ini kuya. O may dakong pan. Lami na. Pagkaon. Salamat ya. Pagkuta na lang sa bugyos diha. O pahuway na lang sa binikahuman mo. Okay? O kuya. Buta ng kuya, uy.
O sa'yo imong giluto sa pamahaw. Ang scrambled egg nga gitamatisante, nya na ito sino? Mga ulat apol. Duga na lang taglakaw. Muna lang ko kay gadali ko. O sabay gidalian imo. Huwag klaro anang imong negosyo. Na mabay ka na sa tingali, no? Unso man ka? Niyatas ka na ano? Sige. Aron way duda, dili ko mulakaw. Sabaan ninyo eh. Sa'yo pag ganing buntag, naglali sa man mo. At tulog ko iskran eh. Hoy! James! Huwat ako! Duga na lang ta! Ihapiti ka! Ha, ikaw bantay mulakaw ka tinuod, ha? Ay, ngano ba din mga babae nga saba mang kay pa? Ikaw, Ilsa. Ngun anak ka basab sa imong uyab? Ha? Wa man ko makasuway og uyab, sir. Uy, sa imong edad, wa pa ka makasuway og uyab. Pila na ka, ba hindi? Oh, wa pa, sir. Oh, kuya. Alingkod lang diha. Aron may kadungan ko gawin. Kuya. Ang boss ni mo! Ay, naunsa ka man. Ikaw tingali mo na kagbaon sa naimo mga lakaw, ha? Unsa ba'y lakaw? Naglari sa sila si kuya og ate. Sige na. Ay, bodoy. Oh, nilakaw si ate. Ilsa. Tadi ko balik mo kaya. Oo, kuya. Di arang beer, kuya, oh. Wa kay lingaw. Ha? Na naman, kuya? Lingaw ako, pi. Si kuya. Gikaboy na ako sa akong kahimtang. Kapoy kayo. Sige, miglalis. Ingon lagi tingali anak ang magtiayon, kuya, uy. Ambot. Murag iabot na kong puol. Pila na may katuig nga ingon ini. Usahay. Makahuna-huna kong tinuod sa iyang pasangin lako ng namamay ko. Kung makakita lang kog babaeng buutan, ug ikisinabot na ako, biyaan ako na si ate nimo. Kuya Paul. Palayog kay hipos ini mga kinumparan ako. O, niya, Unsa ni kuya? paray mo na. Ihatod doon na dito sa imong kwarto. Ha? Salamat, kuya. Kuya, blouse. Mahalon man ni. Pininduta, uy. Pero, nanong kiyatagan mo ko ni kuya ini? Tipika na lang din ako. Tingaling makita ni ate. Ganina pa bang ikan si ate ni Moisa? Ganina pa, kuya. Matug patingali ka. Mao ba? Ay, guto man. Initon sa nago ang sabaw, kuya. Aron makakaon na ka. Lamias ginataan eh. Maig ka muluto, isa no? Buutan na, kugihan pag yun. Salamat, kuya. Kaon. Magdungan ta. Ha? Sige na ba? Ali. Ako gamot, kuya. Parehas pa lang yung kabuotang si Nadia. Huwag ginuntay problema. Kuya Paul. Imong sweldo, aon sa man. Mudiop ka karan. Domingo man ron. May paliton lang ko kadiyot, kuya. Nya, hindi ko man. Iman ako sa akong trabaho. Mulakaw ko. Limpyo na kayo ng bahay. Laag na lang, aron di kalayan. Kipasubrahan ka na ng gihatag ko nimo. Ha? Ay lapagsaba ni ate nimo ha. Salamat, kuya. Ito kaya na ako ang makalaag ko eh. Ay, kadaghan yung nagpaliton. Pero,
kwarta, lagi kuwang. Elsa? Oh, Kuya Paul? May gipalit ko gikan. Huwag na kita anda ka din eh. Huwag sa may gipalit mo. Ay, ya, uy. Sightseeing ra. Okay lang. Ako'y bayad. Hindi ka humana to, mga awat. Ha? Dili ito mga ahon sa atong gitake out. Mura tayong mag-picnic ani. Ali. Wow. Kanindot din eh. Dugay na ako ang makasuroy og dagat, kuya, uy. Ali. Nindot din hikay Mingaw, way samok. Mga uno na ta. Imo niyo. Salamat. Gimingaw na kong sama ini. Kanang batanon nga pili. Kuya, Huwag na himo ba isa? Pull na lang kung kita rang duha. ha? Elsa, Kuya, mo lagi kong gihapkan. I like you. Kuya, Lisod magustuhan mo sama na mo. Kay matured na. gwapo masab gihapon ka, bisan mature na ka, kuya. Tinuod. So, may chance ka. Minyo naman ka, kuya, good. Ug, Apangutan na. Kung nakagusto ko pa sa blako. ha? I like you, Elsa. I really do. Kuya Paul, ayaw ba? Uwa pa ba ako makasuway ini? Ali, mamalik ka sa akin. Paul. Igo na. Ay napagkilak. Tingali bumagdos ko. Nahalo ko. Ay kahadlok. Manubag ko, Elsa. Andam na kong biyaan si Nadia alam mo. Paul. Dili na kong malipayo na ubod sa akong asawa. Paul. Kusa man eh. Kwarta. Aron may kapadakas imong mga ginikanan. Ipusa na yan. Unya ha. Iniglakaw ni Nadia. Piksi ko. Timubalik ko sa akin. Kanunin na natong gibuhat. Ang buhat sa matiayon. Paul, dili na ko. Gusto na. Nagkonsensya na ko. Dili ko buot na mamahimong hinungdan nga maunggag ang inyong pagpuyo. Tapos na nato ang atong relasyon, Paul. Mapaulit ako sa amo. Nadia. Mahal na ka. Pero sayop ni. Dako kinig sayop, Paul. Sakit alam na ko nga buwagan si Paul. Kaya nakatun ako sa pagkigugma niya. Apan gibuhat ko ang gusto. O may pauli ko sa amo. Hinaot pa unta nga may seryoso pa na ako nga lalaki. Bisan pa man sa akong kasinatian. Dinin lang ko to. O dagang salamat sa pagtagad ng akong tampong.